good morning. Ako na po guys, si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Karon guys, na ako dari sa bay sa ati sa hangbana kay katong matcha na ako dari kada adlaw kay magprepare ko mga pagkaon dari paniud to pamahaw. Mirinda pud og magabi. So na ako diri guys. Magluto ko ron og inunan nga isda. Guys, na ako dari guys sa ati sa akong bana. Karon guys, magluto ko og tulingan. Sa Bisaya pa? Kuya sa ingan dari Bisaya. Kanang mangko. So mangko ni sa amo guys sa Bohol. Wala ko kay mao dari sa sa Cebu ko say tawag dani basta sa Tagalog ani tulingan. So magsabaw ko guys paksiw sa Tagalog niya, sa Bisaya mag-on-on og isda. So tara tanaw na to guys. Guys nagkao-kao day ko kay arang kainit dari na upin man kadto sa babaw. Kay namin diri sa gawas nagluto dari kauban nagahangbana. Guys sa ni hiwaon ning ahang kuan kanang hulingan. Pambi sa tong kuan pa be. Itong Tagtaran ba? Tagtaran. Kaya na guys, harapan ni siyang kaprisko kay mao pa ni pagkuha sa kuan, mapay pagkuha dani sa mapay pagpanagat. Sa kay magkuha pa og tagtaran kay ato di siya. Diri na ko tayo unan. Gikuhaan na ni siya og tinai sa hangbana di ah. Diyan hangbaton guys, kay mo ingin nila nga kuhaon kuno ning ikog mabirahon pero okay ra pud ni siya guys og di birahon kay bago pa man ni siyang kuan bago pa ni siyang gikuha ikan sa dagat na ara pa ka sinaw-sinaw pwede ra pud nimo dilipot do na kay bago man ni siya pero og kanang mamalit mis merkado ha din siyang kuha og ngani kay mo sila na kuno yung makahilo aning mau tinuod ba na? Iya guys, hani ikat-kat kay daghan ang mga daghang mga bata. Biway sudlanan pa be. Hani siyang unon og Ayok pagkuha ha para kalas ba. Di ko dagkuon guys kay arong mabahin-bahin tagsa kahiwa. Kailangan ko sa una guys sa kami gagmay pa si nanay maglutog isda i-judge nang kuanan kanang hiwa-hiwaon kay arong tag sa kahiwa arong mabahin sa mangaon. Manang kuan sa una guys bahin-bahinon jud. Kami sa una mag-ihaw si nanay manok. Mangaon nami daghan kaadto mi kay 15 bisa mi kabuok. Ija nang bahin-bahinon inaghiwa jud ipon na og pila mi kabuok. Ya guys, anaw na to sa ugma. Nag-inunan. Pag ako mag-unan guys kay nay mga lamas pero dito sa Bohol. Ahos ra jud ibutang ilang mga kondres probinsya ahos ra jud ibutang sila mag-unan. Pero ako mag-unan guys naa na sa jay luya. Ug kanang ahos, sibuyas ug sili. Para magmahalag sili nga kanang espada ano naman siyang gitunga kaya sa luto na gibutangan na og kanang daghang kajong dahon sa sibuyas nga presko kay ni siyang isda. Yan na guys ang sinabaw nga tulingan sa Bohol mangko. Ngaon na sila sa sinabaw nga katong isabaw na nga isda. Mga pag-umangkon ni sa hangbana. Diya kaning duha ka bata nga kaning duha ka kambal ba mo? Kung lagi mo kambal. Ay kambal mo no.
Hala guys, kambal din silang duha guys. Mga anak, pag umangkin ni sa hangbana, iyang papa lagi katong nawala na. Ano sila. Kambal din, nakalimot eh. Kunin yung luha kambal, manday mo. Sige, pangaon mo. Guys, naidaggo ka yung saging. Arang kadaggo ka yung sipi. Ito guys, ang isang himuon o banana meat para na ipangmerindaan sa gabi na mag-vigil. Na kay na ining request dito guys, katong tanaw sang live, si Dreamer. Okay, bawgin sana siya guys, pero alam mo sang ikuan, bunsahan na paghimo ang banana meat. Oh. Ay, ito masa dun din na. Si apat pa. Guys, magpakpak ko sa saging. Yung banana meat. Banana meat na guys, kanang di kaju lata. Kanang igo pang mahinog ba. Kay mo ni Zay pa. Pamirinda sa mag sabat og vigil niya bi. Diya aso guys kay ito maghaling ko kay mag ang ginaling guys ato na si Jang bisahon. Di human ipalaman ani sa saging. Wadi mo nakakog-kahoy ganiya. Ay, eskwelahan sa Tanawan High School. So, butang na ito agwan guys, mantika. Diya guys, ginahanglan tanig na ni siling bell pepper niya, wala man kay mahal man kadyo. So kanina laman na hang sibuyas o ahos. So guys, dia ginaling. Tangani mo gamay nga asin or oyster sauce. Kung may oyster sauce, asin na lang. Kay way kapalit, way mamiso. So lami jud kayo guys, so magluto ta kumpleto jud sa mga ricado kay aron makuan jud nato ang kalami ba. Ako guys, so magluto jud ko kinahanglan na jud na tanang ricado. Wala usahay ug nay magpaluto na guys, saputon ko guwa sila yung mga kuan kanang mga ricado bitaw. Ganahan jud ko na joy mga ricado tanan. Pero si Tatay Ariston mag-auto og muli lagi kog buhol kay dinato ko no lagi ang mga nilutuan. Yan sa man ang dinato din nga ganahan mo jud ko ang mga luto nga laji kumpleto ang mga panakot. Labi na kanang mga inunan kay isda. Diga magbutang man kog luya nya diri guys, di sila ganahan nga ang inunan na iluya. Ako na jud ko tanan na iluya sili tanan jud ang panakot. Matus tatay dito ganahan no sa mga luto kay nay luya patis nanay kay ila dito mag-unon sila kung ana jud ahos ra og sibuyas ay ahos ra jud ug suka nay harina para mo ni atong tabon sa kuan atong banana meat para di siya mabuka ang karne. So
kanang sakto ra siya nga mulapot guys. So na naka-ready gatong saging. Ani guys, imo ni si Jang iwaan dari skuan. Ito nga, dya. Muna siya imong ibutang. So ibutang nimo diri sa imo na siyang hiwaon guys, dari dapit sa gilid. Nga na guys, ana, dapit dari sa gilid nimo hiwaon nga na. Dya human guys, imo ni Jang bulikaton. So mura kag nagbulikat og bulikat ana guys, bitaw joke. Dya guys, butangan nimo og ibutang nimo ng ginaling dari. Dya human, imo na siyang butangan og harina para di siya bengkag inagprito. So ingana na sa purma guys. Dya ka na siya ready na sa prituhon ni. So unsa guys, pakit mo na hoy nagprito ani. So mao to guys, ang buhaton ngay ngani. Napasensya na mo guys kay daghang kadug saba dari kay nay nagibagjong dyan na yung giduwa na mga bata. Nanapat yung mga iro. Diya guys, patilawon naman ho. Pamana ni guys, nagprito na ko og banana meat. Para ni sa mga magbigil. So guys, dili din siya mabungkag ag gidahang karni kay na guys. Katong gibutang nga harina. So katong nangutana, mao ni siya guys. Si Dreamer. Guys, naluto na gahang banana meat. Dakong buka. Murag dakong buka ko guys. Dakong buka. Wang gahang ginaling karni, so ako na lang siyang gihimo og banana stick. So malipay na kadyo mga bata dani guys. Lami kadyo ni sa pagkahimo kay gibutangan na ni siya og powder nga Bear Brand. So wala mo na pakita guys ug ginsa na paghimo, basta banana stick ni siya guys. Hey guys, na ako na ris bye. Mura nagnaog sigbing ko guys. Diya, harang kapuja kay buntag palay ko dito ko. Kay kanang magluto lagi kong pamahaw kay nalagi mga pagumanggan sang bana dari naghana ka na sila guys. Diya, kuan po to guys katong namatay, gisang anak ko na to siyam kabuok. Diya, guban laman wa makangari kay nas Davao. Diya tapos Manila wa makauli, saray nakauli sa Manila katoy diya kanang kalaki. Diya. Malagi guys, kung may nagprepare dito sa mga pagkaon. Diya mabisi jud ko taman sa huibis kay huibis pa man sa ilubong kay 90s man gi burol. So 90s jud mi nga mag-sacrifice mi nga magpakaon kada gabi. Diya mo to ang gihimo guys, banana meat og kanang kuan kanang banana stick kay hugdan man ko og kuan kanang karni. So han lang gihimo banana stick. Diya guys, mo to ang gamayng video kay namo tinangutanag yun sa pagbuhat ang banana meat. So mao to guys ang mahimo. Diyan daghang kayong salamat guys kay pasensya na din mo ang likod guys kani. Kay kuan ni mga sas ni Crystal Ann naghana ka adto na sa kay kuan pa na siya guys 5 years old pa na si Crystal. Magsige na sa apil-apil mga beauty contest sa gamay pa na siya magapil-apil na to mga SM Santa Misa sa Manila pa mi guys daghang na ka sa giapilan. Diyan mga singing contest, mga beauty contest. Wala yung mga sas daghan kaadto. Napantay daghan siyang mga kuan guys kato mga trophy pero nga bilin sa Manila. Diyan guys, mao to ang video rong adlaw. Diyan daghan kadto salamat ninyong tanan kay wala ito guys gahapon niabot gahang AdSense. Diyan daghan kadto salamat ug wa mo di wa pug ko karon ninyo nga kanang makitaan ko ninyo. Diyan salamat kadto ninyong tanan kay madyo na laman mamisuk ko guys kay katabang sang pamilya. Diyan madyo naman dyan gamay mga tabang ninyo sa inyong pagtanaw sa mga video. So makadako na jud ka jud tabang na dyan. Daghan ka jud salamat ninyong tanan. Di jud ko magsawa og pasalamat ninyo sa inyong mga
maadjong kasing-kasing. Diya mag-ambing tantanan, diya si Unix Vlog guys, kay murag ang mata di na mabuka kay rami na dyan kapuya kay wala ginang buntag pa na ako dito. Diya daghang salamat ang usbon si Unix Vlog.